Maing buntag mga igsoon. God is good all the time. All the time, God is good. Kaya ta mga igsoon sa itong mga pagsimba, sugdan na nato. Ang gihangyo ang opening prayer. Dan Albert. Check. Manindog ta. Apo ta sa opening prayer. Ama na mo nga langit nun, Diyos magagahom sa tanan. Aniya kami karon Ginoo sayo sa kabuntagon, Lord God. Aniya sa kami Ginoo karon sa amo tayo tagsa ka ginabuhi. Karon kabuntagon, Lord God. Wala kami laing tinguhaon, Ginoo. Wala kami laing simbahon, ikaw lamang, Lord God. Diyos. Lord, salamat Lord sa tibok simana nga imo kaming giubanan, giprediksyonan, Lord God. Na walay nagkulag ka lamang, Ginoo. Ay imo mo kaming giiwanan, giprediksyonan, Ginoo. Diyos. Lord, salamat sa kadasig nga wala kami laing Ginoo tinguhaon, Lord God. Karon sa iyo sa kabuntagon, Ginoo, amo ikaw ipataas sa among panagsimba, Ginoo. Lord, even Ginoo sa mga kaigsunan, Ginoo, nga kutob sa nakadungog nining mong dapit, Lord, ikaw magasusi sa ilang una-una kasing-kasing na aron siya makaduol diya kanimo, Ginoo. Lord, aniya kami, Ginoo, nga among ihatag among tibok kusog karon kabuntagon, Lord. Salamat, Ginoo, nga padayon mo kaming giubanan hangtod karon. Na wala kami laing unahon, Ginoo, sa primerong simana. Wala kami laing tinguhaon, Lord God, sa imong along kanimo ang pagsimba. Kanimo lamang, Lord, ang pagpasinungog. Kasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan! Hallelujah! Praise the Lord! Kumusta man ang atong kabuntagon, mga igsoon ko sa Ginoo? Amen! So, maayo gid kayo ang atong kabuntagon, mga igsoon, kay makita jud sa atong mga panagway ba, nga, kanang malipayon jud ta, nga, mudaig, musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Bisan ang atong mga kaigsuonan wala pa maabot, nya kay oras naman ato jud sugdan ang mga hugyaw nga mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kinsay andam na? Amen. Kung andam na kaigsuon, gamita ang imong tibok kusog, huna-huna, kasing-kasing sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Unya sa dili pa mga igsoon, atong kumustahon ang matag usa. Amen. Amen. Naatay mga usa sa akong igsoon nga gikan sa syudad. Nya maghimamatay ta. Welcome, welcome ang matag usa, mga igsoon ko sa Ginoo. Welcome diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. O aduna po siya kauban si Kuya Archie. Salamat sa Ginoo nga sila nakig-uban sa atong pagpanimbahon karon. Kay sila usab nagsimba na usab sila dito sa syudad sama sa ato ang pagsimba. Amen. So kung mahimo ato silang lamanuhon ang matag-usa nato ka kinabuhi. Kung mahimo pakapina natog sulti nga kumusta? Kung gibati ka nga mugakos, ayaw mugakos, lalaki, babayi. Babayi to babayi, lalaki to lalaki. Amen. Amen. Kumusta, Brad? Yung pakapinig ka ng gako, ay ka ng
lamano nya anak man jud na kung mangumusta lain sa kaistanan ug mangumusta ka kumusta brad nya atong naong tuas gawas so mo kumusta ta sa to igsoon ato jud siyang tutukan amen kumusta hallelujah kumusta pagkaksa ko sa igsoon ko sa Ginoo amen hallelujah gamito na to ang atong mga kamot sa pagpakpak atong kusog tibok na tong lawas ato sa atong pagdaig sa atong buhay nga Dios malipayon nga nagiusa mga anak sa Dios nagkakasadya yes Lord kamalipayon sa imong panagway kamasanagon gayod sa kanunay ang himayat sa Dios nagahatag o kalipay o kumusta pagkak sa kuhigala kay labihan kayo na kong mingawa sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita o kumusta pagkak sa kuhigala kay labihan kayo na kong lipaya o saragyon kita sa lawas ni Kristo o kumusta pagkak sa kuhigala kay labihan gayon akong mingawa sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita o kumusta pagkak sa kuhigala kay labihan gayon akong lipaya o saragyon kita sa lawas ni Kristo o saragyon kita sa lawas ni Kristo yes Lord yes hallelujah yes Lord matud pa sa minsay sa awit mga igsoon nga bisan sa taga-diri lang mga igsoon bisan magkita ta diba na times nga magkita ta mga daklit ra pero ang minsay sa awit tig-ingon nga kanang nangumusta kay kanang mingawon ra gihapon ta bisag magdaklit atong panagkita nga aduna jud poy kamingaw mo na nga sa atong panagtigom mga igsoon ko sa Ginoo naadjud ang pagpangumusta amen amen magpangumustahay kita mga igsoon kay diha sa pagpangumusta mga igsoon mas damor ta nga madasig amen amen kay nganong kumustahon man nato ang atong igsoon diha sa Ginoo kinahanglan gid nato nga kumustahon kay gidasig ta sa Ginoo nga magpangumustahay ta amen diha man gud sa pagpangumusta mga igsoon aduna tay mga ma-build nga mga relasyon diha sa Ginoo sa atong pagpangalagad mga igsoon ko sa Ginoo atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon kanang atong angkunon nga kung wala ang Dios bitaw sa atong kinabuhi kanang makaingon ta nga wala jud tay mahimo amen kung walay tabang gikan ni Lord wala og wala jud tay mahimo mga igsoon tungod sa grasya sa atong buhi nga Dios nga kita naa karon nagkakatigom amen yes Lord among gi-welcome ang imong balang espiritu o Dios niya ang imong mga katawhan amahan niya kami a Dios aron mo daig aron mo simbang anak kanimo amahan kay usa na nga kasugo nimo Lord Jesus nga gibuhat nimo ang tawo sama sa imong dagway aron mo alagad nga anak kanimo giumol nimo ang tawo gidesign nimo ang tawo
ug ang purpose para umualagad nga na kanimo o Dios. Mga igsoon ko sa Ginoo, atong pamalandungan ang mga awit nga atong pinaagi sa awit, atong madayeg ang atong buhi nga Dios. Kay maunay usa nga gihulat sa atong Ginoo, mga igsoon. Amen? Amen. Yes, Lord. Diyos, kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, ang gugma ko, O Diyos, kinialang lang kanimo, wala na'y lain pa, Ginoo. Yes, Lord, come on, George. O Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, ang gugma ko, O Diyos, kinialang lang kanimo, wala na'y lain pa, Ginoo. Ado naman ako'y gihigugma, apan mas labaw Diyos ka, bisan pa sa akong pamilya. Ado naman ako'y gihigugma, apan mas labaw Diyos ka, O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Yes, Lord. Diyos, ang kinabuhi ko. Yes, Lord. Anak lamang na mo ihalad kanimo, O Diyos. Ihalad ko kini kanimo, di ang gugma na mo, O Diyos, para ug alang lamang kanimo, O Diyos. Kinialang lang kanimo, kay wala na'y laing Ginoo, wala na'y lain pa, Ginoo. Ano naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka, bisan pa sa akong pamilya. Ano naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka, O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Ano naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka, bisan pa sa akong pamilya. Ano naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka, O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. O Jesus, ang gugma ko kanimo ra. Yes, yes, Lord God. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Nindot kayo ang awit nga atong gikanta karon mga igsoon ko sa Ginoo. Kanang giingon dia, aduna man ako yung gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Si Lord jud nakakita sa atong kasing-kasing mga igsoon. Amen. Mangayo jud tagtabang ni ana igsoon nga sa panahon sa mga sitwasyon nga adunay mga challenges atong kinabuhi. Si Lord pa ba ang atong gihigugma? Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Salamat sa Ginoo nga si Lord kanunay nga
Matod pa sa awit nga, aduna man bisan pa sa atong pamilya, mas labaw gid ang Dios. Salamat sa Ginoo nga labaw jud ang Dios nagigog pa nato nining sayo sa kabuntagon. Amen. Kay niya man ta karon nga nagdaig o nagsimba sa atong buhi nga Dios. Diya gid nato makita nga labaw gid si Lord nga wala gid ta mawili sa mga butang nga unsa may mga buluhaton sa atuwa. Amen. Diya nato makita nga mas labaw gid ay natong gihigugma sa Lord kay niya man ta karon. Amen. Amen. Kay usahay mga igsoon basig sa pulong rato nga mas labaw jud ka. Sa panahon nga adunay mga challenge, wala naman ta kasimba di sa Ginoo. Amen. So salamat sa Ginoo nga mangayo gitag tabang kanunay sa Ginoo sa bisan unsay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga labaw gid nga ang Dios atong unahon. Hallelujah. Glory, thank you Jesus mga igsoon. Ingon diha mga igsoon ko sa Ginoo nga sa atong pagdaig mga igsoon aduna ako'y basahon sa Salmo 100. Naingon ang iyang pulong, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbahan Ginoo uban ang kalipay. O panuol ka mo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Amen. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinon-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Hallelujah. So kung muawit ta sa atong Ginoo mga igsoon, ayaw ipakita igsoon nga murag kag luya. Amen. Ipakita igsoon nga mudaig ta sa Ginoo mga igsoon. Mudaig ta nga tinud-anay. Amen. Musayaw ta nga tinud-anay. Mugamit ta sa atong tibuok kusog gikan sa atong lapalapa hantod sa limpulo. Atong daygon nga gikan sa atong kasing-kasing nga tinud-anay gyud ang atong mga pagdaig kaniya. Kay si Lord nakakita sa atong kasing-kasing kung tinuod ba ang atong mga pagdaig kaniya. Amen. So diya sa atong mga pagdaig mga igsoon, ayaw kaulaw sa imong katupad nga nisayaw ka diha. Ayaw na ikaulaw kay ang imong pagsayaw mga igsoon wala na gisayaw nato sa atong katupad kung dili gisayaw nato na para sa atong buhi nga Dios nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Daingon diha nga awiti nga malipayon ang atong Dios. Lain sa kaayo nga ang awit persaning malipayon na kaayo ang awit unya ang atong nawong gamugtok. Hallelujah. So mo awit na sa Ginoo malipayon gyud kay ang Dios nakakita ang Ginoo matud pa diya sa Salmo nga nitikang siya sa langit ug nidungaw siya sa yuta. Gitan-aw niya kung kinsay tinud-anay nga muday ug mosimba sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. So kung musayaw ta ayaw tihiki kay kaniadto pa bitaw nga wala ta masakmi sa pulong sa Ginoo, wala pa'y nakasangyaw nato. Di ba musayaw manggani ta bisag walay tukar? Unsa pa nga kumpara ni Lord? Ato siyang sayawan kanang pinaka the best nga mga pagdaig para alang lang gid kaniya. Amen. Pagdaig nga tinud-anay. Hallelujah. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, nindog na higala tuhod mo papain na. Kung naluya ka man kang Jesus isalig ang tanan, pagdahig kaniya maoy buhata. Hala mo sayang ka, hala mo lukso, hala mo dagan, hala mo pakpakta,
pagdayig nga tinod-anay, buhata kanunay. Hala mo sayaw! Hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan, hala mo pakpak ta, pagdayig nga tinod-anay, buhata kanunay. Yes, Lord! Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo paghain na. Kung naluya ka man, kang Jesus isalig ang tanan, pagdayig kaniya maoy buhata. Hala mo sayaw, hala mo lukso, hala mo dagan, hala mo pakpakta, pagdayig ka tinod-anay, buhata kanunay. Hala mo sayaw, hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan, hala mo pakpakta, pagdayig ka tinod-anay, buhata kanunay. Yes, Lord! Hallelujah! Kalinti ang kabalaka, huwag tanga ang paluya, kay karon na ang panahon nga aton siyang daygon. Kalinti na kabalaka, huwag tanga ang kaluya, kay karon na ang panahon nga aton siyang daygon. Hala mo sayang na, hala mo lukso, hala mo dagan ta, hala mo pakpak ta, pagdayig na tinod-anay, buhata kanunay. Hala mo sayaw, hala mo lukso, dagan, hala mo pakpak ta, pagdayig na tinod-anay, buhata kanunay. Yes, Lord! Hallelujah! Yes, Jesus! Ang mga pagdayig na tinod-anay para lang yun sa atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Hallelujah! Ato pa yung daygon ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Hallelujah! Diyos, ang kasing-kasing ko, mali pa yun nga mo dahil kanin mo. Yes, Lord, kaya ang kalipay nga gibati sa sulod sa kalipay nga gibati sa sulod ng dughan ko, walay butang nga ikatani, bisan pa ang mga bahani, kaya ang kalipay nga gibati sa sulod ng dughan ko. Musayaw, musayaw ko, musayaw ko sa Ginoo. Kaya kalipay nga gibati sa sulod ng dughan ko. Musayaw ko, musayaw ko sa Ginoo. Adiyan na o Diyos! Ana, o Diyos, ang kasing-kasing ko, mali ba yun nga mo daig kalimo. Yes, Lord, kaya kalipay nga gibati sa sulod sa dughan. Kalipay nga gibati sa sulod ng dughan ko, walay butang nga ikatani,
Bisan pa ang mga bahani, kayang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dughan ko, mulokso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dughan ko, mulokso ko sa Ginoo. Aniyan o Diyos! Aniyan o Diyos, ang kasing-kasing ko. Malipayon nga mo daig kanimo. Yes, Lord! Kayang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dughan ko, walay butang na ikatandi. Bisan pa ang mga bahani, kayang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dughan ko, modaig ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati. Sa sulod ning dughan ko, modaig ko sa Ginoo. Modaig ko sa Ginoo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa kating kinatibukan ng mga kusog, Amahan, nga among nahatag nga nahagadimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga gipaningot man mi, Amahan, tungod sa among mga pagsayaw, sa among mga pagdaig nga nahagadimo. Gibuhat na mo ni Lord Jesus para ikaw ang Diyos. Mapasidunggan, Amahan. Mapasidunggan ka, Lord Jesus, sa tibok na mo kinabuhi, Amahan. Lord, ikaw ang kusog ka na mo, Lord Jesus. Diha mi kanimo, Lord Jesus, mukuha ang kusog, Amahan. Kahit ikaw ang Diyos, tag-iya sa among tagsa-tagsa ka kusog, Amahan. Ikaw ang Diyos, tag-iya, Lord God, sa mga maing panglawas, Ginoo. Ikaw ang Diyos, Ginoo, mahigugmaon, silimbahon, Diyos nga walay sama, Diyos nga mapananggaon, Lord Jesus. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay yung dalang panahon. Moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Yes, Lord, ikaw ang kusog ka na mo, Amahan. Yes, Lord God. Ikaw ang kusog ka na ko, kalipay o dalang panahon. Moabot man ang problema, walay maikapahimulan, walay
Yes, Lord, ang gugma mo, Diyos, para sa tanan. Para sa tanan. Molohod ako sa tiilan mo. Pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang pusod, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yes, Lord God. Yes, hallelujah. Ikaw ang among kusog, Ginoo, dalampanan amahan. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Yes, Lord, kung maabot man ang mga challenges sa mga kinabuhi, Lord God, walay lain, wala di makapahimulag, Lord God, sa imong gugma, sa among gugma, Lord God, diha kanimo, Lord Jesus. Walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Molohod ako sa tiilan mo. Pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord God. Yes, thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. At doon na may mga sitwasyon, Ginoo, nga naagian sa matagtagsa ng mga kinabuhi, Amahan. Lord, among gipangayo, Amahan, nga walay makapahimulag sa among gugma nga kanimo, O Dios. Kanunay magapainit, magainit, Lord, ang among gugma nga kanimo, Lord Jesus. Kinasayod na may Ginoo nga ikaw ang among Dios. Ikaw ang makahatag ka na mo kusog, Amahan. Ikaw ang Dios na mo, Lord God, nga kadalangpanan sa tanan, Amahan. Yes, Lord. Diha kami kanimo, Lord Jesus, madasig, Amahan. Kung amo kanunay itisok sa among kasing-kasing, hunahuna ang imong mga saad, Lord God. Nga doon ang mga sitwasyon, Lord God, among pinagkamutan, Lord God, upan sa imong tabang, Lord God, nga walay makahipahimulag sa among gugma nga kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa kusog imong gihatag, Amahan. Salamat, Lord God, sa imong gugma kanunay, Lord God, imong gipahari sa matag usa kanamo, Lord God. Ang imong gugma kanunay nagbukos kanamo, Lord God. Ang imong gugma, Ginoo, kanunay naghari, Ginoo. Ang imong presensya, Ginoo, kanunay naghatag kanamo katagbawan, kalipay, Ginoo. Diha lamang namo makaplagan kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Kanimo laming mi, Lord Jesus, mosalig, Amahan. Kay ikaw ang Diyos gamhanan. Kanimo lamang mi, Lord Jesus, matagbaw, Lord God. Kay ikaw ang Diyos kanunay
Pagkatahom ka na mo, Lord God. Amo pa dyan kang awitan, Lord God. Amo pa dyan kang simbahon, Lord God. Ikaw ang Diyos gamhanan, milagroso. Wala kami laing saligan, Amahan, kundi Ikaw, Lord Jesus, nga tuwa sa langit, Amahan. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Yes, hallelujah. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsaling. Kanimo lang ako may katagbawan. Kung Ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsaling. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay Ikaw ang akong Ginoo. O Ikaw ang kadaogan ko. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niining kalibutan. Yes, Lord, pagkatahom sa imong ngalan, O Diyos. Pagkatahom, O Diyos, sa imong ngalan. Yes, Lord, kay Ikaw man amon Diyos nga kaluwasan. Ikaw man ang kaluwasan. Ug dad-a kami, O Diyos, sa imong trono, Amahan. Dad-a ato sa imong trono. Kay gusto kami, O Diyos, makauban kanimo. gusto mo makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niining kalibutan. Yes, Lord, butuo kami kanimo, Amahan. Mosalig ko kanimo akong Ginoo. Abalaan mo, Espiritu, ipakonsad mo kanako. Motuog ko, mosalig ko kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakonsad mo kanako. Motuog ko, mosalig ko kanimo akong Ginoo. Ang
kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahagturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord God. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Labaw ka, Amahan, sa tanang butang nining kalibutan, Lord God. Sa bisan unsay makita, Lord God, sa among mata nining kalibutan, Amahan. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nagbugna niya ng tanan, Amahan. Inana ka kagamahanan, Lord God. Inana ka ka-powerful nga among gilagaran nga Diyos, Ginoo. Gamahanan, kamahan ka ni adto karon ug sa umaabot. Muli pagkausap ang imong pagka-Diyos, Amahan. Diyos ka nga balaan. Diyos ka nga halangdon. Diyos ka nga puno sa pagkamatarong. Diyos ka nga walay makatandi. Diyos ka nga walay makaparihan ining makita sa mong kalibutan, Amahan. Diyos ka nga maitag-iya sa mong kinabuhi. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Thank you kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord God. Aduna kami makita, Lord God. Adunay mga tao, Lord God, nga dili sila gawasnan nga muday ka ng kanimo. Tunod kay adunay sitwasyon, Ginoo, nga adunay sila gibati. Glory to God. Nga kitang tanan karon diri gawasnan na nga dahil sa tong buhi nga Dios. Walay mga balatian. Maayo ang atong lawas, Ginoo. Sila pasalamatan ginato ang Ginoo niya ng mga igsoon. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord. Wala kami laing masulti kanimo, Lord God, at kundi ang imong pagkamaayo, Dios. Dalay ko nga mahal sa ulit katapusan, Ginoo. Amang gipangayo, Amahan, nga walay laing litukod sa among baba, dila, Lord God, kundi ikaw ang Diyos papataas sa tibok ng mong kinabuhi, Lord God. Ikaw ang Diyos papasidunggan. Ikaw ang Diyos mabayaw, Ginoo. Ikaw ang Diyos mailhan sa tanan, Ginoo. Kaya ikaw ang tag-iya sa tanan, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord God. Dalaykon kay ka nga Diyos. Silimpahon ka nga Diyos. Ulit sama ka nga Diyos. Nga among gialagaran, Amahan. Buhi nga Diyos nga among gisimba. Nga mao'y tag-iya sa tanan. Salamat, Lord God. Nga takos ka, Ginoo, nga daygon. Takos ka, Ginoo, nga pasidunggan sa tibok na mong kinabuhi. Ug takos usab ka, ang ayan usab ka, Lord, na hatagan sa among mga pagdaig, mga pagpasidungog. Kanimo lamang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen! Okay, salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo sa maayo kayo nakadaig ta niya, nakasimba kita niya 100% atong ginakantahan ang Dios, atong ginidaig nga hukad gyud sa atong kasing-kasing.
ug karon ato ta sa testimony nga bahin nga gi-assign sa wa ni Ari dire. Og ang mo testimonian niya mao ang silingan nga mao si Eden. Kay mo may nakit-an jud nako. O basin na gidasig day sa Ginoo. Gingnan ako si Marvin wala pa man mag-practice pa siya. So si Eden lang kay si Brad Ronnie willing may magpaabot mi ninyo sa inyong testimony giunsa ang Dios naga-provide, naga-proteksyon. Scripture reading pa di ay. Sorry. Pwede gid masayo pra gid ang tao mga kaigsonon, masipyat man, pero ang Dios wala gid nasayo pagpili nimo. Masipyat gid ko, nasipyat ko sa kong pag-sit dire, pero ang Dios wala nasipyat pagpili nimo. So be prepared tong naka-assign. So scripture reading. Pagadadon ni Sister Cindy. May buntag ka natong tanan. Ari dito sa pagpamarog agig pagtahod sa atong buhi nga Dios. Ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Panultihon chapter 22 verse 1 hangtod sa 8. Niingon dire, kun papilion kamo sa maayong kadungganan ug sa daghang bahandi, pilia ang maayong kadungganan. Ang maayong kabubuton mas bililhon pa kaysa salapi ug bulawan. Walay kalainan ang dato ug ang kabos, kay pareho silang binuhat sa Ginoo. Ang taong maayong paghuna-huna makakita sa umaabot nga kasamok ug mulikay siya niini. Apan dili kini tagdon sa tawo nga wala maggamit sa iyang hunahuna ug unya magbasol siya sa kaulahian. Pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug pagpaubos ug makabaton kag mga bahandi, dungog ug taas nga kinabuhi. Kung gimahal mo ang imong kinabuhi, palayo sa mga litag nga maoy mubitik sa mga dautan. Tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi, ug hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang mga kabus ulipon sa tawong dato, ug ang manghulam maulipon sa nagpahulam kaniya. Pagpugas ug binhi sa pamintaha, ug mag-ani kag katalagman, ug ang imong pagpanglupig dili na magpulos. Ang pulong sa Ginoo. Okay, sa sunod nga bahin mao ang testimony sa bag-o lang nako nga gi-mention. Okay? Isa-isay ang pagkamayo sa Ginoo, Brad Ronnie, imo ang higayon atong pakpakan ang Dios sa iyang kinabuhi. Maing mood to atong tanan sa Ginoo. Sa dili pa akong testimony di ay. Panda ko kay kog kalipay nga naghiusa ta karong adlong Domingo. Simba ta dire. Ya. Opo ko nagdaho mga kauli ko dire kay anak bitong kalit-kalit ba. Ya. Akong amo. Hindi ko ama siya nga uli ka dito sa inyo kay kuwag lubi. Kay doon naman siya kamunggo ditong kanang sa Ulanggo ba. Na siya tindahan nito, tam naglubi. Tawag po na ako sa akong igsoon, Marbe, naaba diha. Uli problema, na ako no mo to. Uli ko, ya ako amo. Nisalig man po nga, ya ipada ya sikinan. Pabor kayo, kuya kong pares. Ya ako pong kumpare sa akin, mamay kaguwa sa bata. Uli ko bre, sa kuya ko bre, kay ginahan ko dito, kay maayra to yung mga igsoon. Basta anak sa Ginoo maayigit. Ari ta sa akong testimony di ay sa unang panahon nga diha pa ko sa kalibutanon bitaw. Grabe akong script kwan sa una gid ay. Dito pa ko silang pastor nagpuyo sa opera. Kauban mig drive og taxi. Na Russell.
grabe gid akong bisyo bitaw. Sus. Wala siya pagkulang sa ilang pagtambag sa kuha nga. Undangin na, bro. Pastor Gideon, undangin na. Russell, undangin. Ako maigsoon tanan. Ingo, undangan ako. Undang naman ko. Pero sa likod di ay, grabe. Naas. Kalibutanon mi daw. Ingo, anong undangan man ako. Nga naam ko dire nalipay. Pero sayop gidi ay. Sayop kay, wa man ko nung undang sa ilang mga, wa siya pagkulang sa akong pagtambag. Sa pagtabag nila sa kuha, naabot ang time nga, murag, igo na sa akong panglawas bitaw. Pero meron akong sakit ato, baga man to. Drive kong taxi ato. Manatos, si Pastor Gideon ato, ang kauban mag drive ato niya, naundang man to, kaya na football cross ka Marizien kay, wala na abang-abang ba? O kung siya akong dala pag-drive permiro, Yahweh, maorasat, uli. Diwa ko pa-drive, nang-apply ko klain. Siya, anos, Pastor Gideon, ano mo ka? Bro, nga, wala makikinan siya. Mingaw man. Ikaw na ipas. Doon na naman ko, 3 mil ka pa nila, mag-4 pa mga usahay. Ikaw, salamat sa Ginoo. Dako ako ginan siya. Basta magtarong lang. Bro, naagi ng grasya. Ako, wala. Tuaman dito sa kuan. Wala, ayong. Mga uto, abuntag uto, hapon. Wala lagi, kwartang mahimo gid. Ako mapalit ato saging ragad, rapas. Saging pas kay hinahanap potassium si pastor ato kay kining kuan. Paita. Mo to nga, nibalay ko sa RDM. Iwa na mo ko kanas kung iagaw ato. Mura galisod ko ginhawa. Tawa ko Ronald, ko bro, tabang ako bro, mura mag kana dayong baga day ug trigger na siya ay mong kasing-kasing paspas kayo kanang lisod ka ginhawa mutong dali kay sa kagado ano mo ka igudat ako hospital bulhot mi dito at des kasulpik to agi nadumbulan pagid siya isa paitay na igo man ta bro lumpeng isa lumpeng gid isa bayre lang ko ini kay na lumpeng ma ako lipayo ni kay dali man ito mas community. Pag abot sa community, wala man po itong doktor. Kay Domingo, patay ko ina. Patay ko ina. Kaya iwa naman. Sayang po Ginoo. Muto nga. Nagpa-check up ko pagka Lunes. Dahil resita daghan kayo. Nitira ko itong 9 months. O niya, ingos pastor ato. Pasalamati ragang Ginoo. Bro, kay sa dahang doon na kay sakit, gibago ka niya. Mo to nga dako kay ko pasalamat sa Ginoo kay sa tanang sakit na ko di abot hemorrhoid ano mo nas nagpa-opera po jud ko ato grabe sakit grabe gyud mga pagsulay gyud dako ko pasalamat sa Ginoo kay sa tanan nga akong na higawman nga mga pagsulay sa ko na giayo po ko niya do na gid ay tuyo ang Ginoo nako nga magbago ko sa iyang kinabi. Mo to nga, nako dire yung nakita ang karon nga. Mike Lawas. Akong ibalik sa atong nga Diyos. Okay, mo to yung testimony giunsa siya pagkuan sa Ginoo. So, akong testimony po ko. So, pagka Bernes, nagtanom po kuan kanang bisol bitaw hinatag ni Marvin. So, ang gitamnan akong bisol ko magtanong kog bisol dire. Igog yung nahuman og tanong kog bisol. Uli ko sa mua pagkakadlawon ang akong tinamnan nga bisol napukanan man og dakong kahoy. Ingon ko guol kay kus bisol ko ang biso ang kanang katong pagkatumba sa kahoy ug diha pa to nagkubkob nako diha pa ko nagkubkob di kita magkita nga re kay ngano man ang kahoy gud akong giputol laya siya ba patay unya kanang gibinlan ra pud nako gamay binlan ako ni gamay akong gipakpakan nya gingnan ako sa pastor tay kahoy dito pagkakuan natumba man ang kahoy dito man nakahanok sa akong kabisulan ningon ko sige gi ko ba patay na magitinta ko ani madatugan gi ko aning kahoy pagkadako nya dito na ko na kaingon ko nga
na panahon nga luya kay ko tapos physical bitaw. Perting kapuya sa lawas ba physical perting luya agad. Ningon ko Lord kapuya Lord ay. Mo to nga someday panahon nga wa gay ko moari dire perting luya sa akong physical nya. Mo to nga gipakita ko sa Ginoo nga ang akong kabisulan bago paging tanom na tumbahan niya bago pa tong tanom nako kung dito pa ko ako pa inadatugan ato digid ko mabuhi man mo to nga dito na kuan ako nga ang protection sa Ginoo nagauban yun kadagan gigo kasulay nga giproteksyon ang Ginoo so dili na kita mamuhi sa Ginoo dako na akong pagdasig ninyo di kita mamuhi kay naagid siya nagtabang. So, ang doong gimaya iaragid sa Dios. So, kisa pa gidasig diha. Si Kuan, si Idin, wala man ka mo kan Idin, dali. Dali, isa-isay ni mo ang Kuan kay napay tay mo. Ikaw may mo Kuan sa imong pares kay wa man siya, dali. Usbon ko kanang may buntag kanatong tanan. Kanang usa sa akong kadaugan is sa akong kaugalingon is ang kanang libre nga hangin akong giginhawa karon nga way bayad-bayad. Dayon usapod nga akong dakong pasalamat sa Ginoo nga uban sa akong pamilya, sa akong anak, sa akong bana nga gihatagan jud mi niya kanang igong proteksyon o labaw sa tanan panalangin. Kay compare sa una og sa karon nga wala pa ta kailag Ginoo kanang napatas worldly ba. Lahi ra jud kay gamay bikel away dayon inana niya. Wala jud pasensya ba niya. Samtang karon nga amo na jung na feel ang gugma presensya sa Ginoo kung giunsa mi niya pagatiman uban sa iyang mga uban sa blessings nga among nadawat nga kaniadto og karon lahi ra jud kaayo og dako na kong pasalamat nga sa kadugay na namong puyo ni sa kong bana kanang ako na jung nakita or kamo nakakita man jud mo kung giunsa siya pagbag-o sa Ginoo kay usa jud na nga akong gipangayo sa Ginoo bitaw nga mawagtangan siya gana ang iyang mga kalimutanon bitaw kay sa to lang kong hunahunaon makalipay na nimo pero abot ang panahon nga kuan ang imong nakuan dubli pa na kay problema man jud na nya mo na dako na kong pasalamat nga karon kami na jud uban niya nga nagmatinud-anon na gyud sa pagday ay pag simba pagpangalagad sa atong buhi nga Dios og kana lang. Praise God. Oh, naalagi testimony sakto gid nga akong pagpili pagkuan na agid kadaugan. Sunod mao ang special number halad awit group ni Brad Albert his family Go Joel Nanay Rita inyo ang higayon. Hey, first. Ikaw din. Hindi ko kay... Hey, check. Wala lagi tingog. Doon, wala mo doon.
Pwede ngog. Pwede ngog. Ah. Mahimuntag ka natong tanan. Among halarag awit ang atong buhi nga Dios. Og na naguluhan kini bisan asa kumuadto. Lang. Walang nalilong kanimo, walang nagtago kanimo, Kay bisan gihon na una ko palang nasaran mo ng daan, kay wala pa ako matawo. Gisusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga bibulag ka na ko ang imong mga mata. Bisan asa ko mo ato ikaw, maguban ka na ko. Bisan asa ko mo tago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Wala nalilong kanimo, wala natago kanimo, kay bisan huna-huna ko palang nasairan mo ng daan, kay wala pa ako matawo. Gisusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulag ka na ko ang imong mga mata. Bisan nasa ko mo ato ikaw, masuban ka na ko. Bisan nasa ko mo tago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Mutago man ako ilawom sa kadagatan, ubisan asa kalibutan. Bisan pagtabunan sa kangit-ngit, o dili na mo sidlak ang adlaw pagbalik. Walay higayon nga gikalimtan mo ako. Bisan asa ko mo ato ikaw, maguban ka na ko. Bisan asa ko mo tago ikaw, magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Mutago man ako ilawom sa kadagatan, bisan asa kalibutan. Bisan pagtumunan sa kangit-ngit, o dili na mo sidlak ang adlaw pagbalik. Walay higayon nga gikalimtan mo ako. Bisan nasa ko mo ato ikaw, maguban ka na ako. Bisan nasa ko mo tago ikaw, magsunod ka na ako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Dog himaya iragid sa atong Ginoo.
Okay, mga igsoon, ang sunod mao ang pagpamati sa pulong sa Dios nga pagadadon sa atong pastor, Pastor Gideon. Atuta sa pagpangnindog atong basahon ng pulong sa Dios diha sa Efeso kapitulo 5. Efeso kapitulo 5. Sugod diha sa pagbasa sa versikulo 10 hangtod sa versikulo 14. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini kay makaulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat sa tago. Kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang butang, makita nga matuod nga kinaiyan ini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag, busa giingon, pagmata hingatulgon, bangon gikan sa mga patay, ug hatagan ka ni Kristo sa kahayag. Magampo ta. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nga imo kaming giubanan ug imo kaming giproteksyonan. Ug imo kaming giamuma sa tanan namong mga gikinahanglan wala nimong gihikaw. Padayon nimong gihatag ang among mga gipangandoy, gipangayo diha kanimo. Wala nimo ilayo ang imong tabang ug ang imong proteksyon kanunay namong naangkon busa niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Labaw sa tanan, nagkahiusa unasab kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong, sa pagkat-on sa imong mga pamaagi, o pagsubay sa imong mga mensahe Ginoo, kay ang imong mga pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. O ang imong mga saad, amo gayong masinatian kung among ikinabuhi ang imong mga pulong. Busa i-bless kami, pasabta kami, suginlig kami sa angay namong buhaton sa among pagbuyok sa kalibutan. We declare blessing in Jesus' name. Amen. Okay, amen. Mayong buntag o dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga padayon nagpanalangin kanato. Ang mensahe mga kaigsunan naghisgot diha sa versikulo 14. Efeso kapitulo 5 versikulo 14. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag, busa pagmatana hingatulgon, bangon gikan sa mga patay, og hatagan ka ni Kristo og kahayag. Ang kahayag ang hisgutan dinhi mga kaigsunan walay lain mensahe sa Dios, mga pagtulunan, mga sugo sa Dios, og ang mga pulong sa Dios, mga pagtulunan og mga pamaagi sa Dios, iyang gibilin og iyang gisulat og gipasulat sa iyang mga alagad nga maong mga apostolis, mga propeta, o nahimugso kini nga nahimong Biblia. Ang tao nga magbasa sa Biblia, nagbasa siya sa kahayag. Ang tao nga nagbasa sa Biblia, nagbasa siya sa kinabuhi nga gisaad sa Dios. Kung ikinabuhi sa tao ang naa sa Biblia, dili gid siya mapakyas, kay ang pulong sa Dios labaw kay sa tanang butang. Dili gayud mapakyas ang mga mensahe sa Dios. Gikan sa akong paghimugso sa kalibutan, hangtod nga nakahigmata ko, hangtod na sayod ko unsay maayo ug say daotan, hangtod nining adlaw, wala ko'y nabasa sa Biblia nga dili matuman. Ang tanan nga akong nasabtan sa Biblia nahitabo. Ug kining ato karong paghisgutan mga kaigsunan, naghisgot kini sa panambagon. Ang tanan mayong panambagon. Nindot kayo ang usa ka tawo nga dunay magtatambag. Kay ang tawo nga padayon nga gitambagan, nagpakita nga gimahal sa Dios. Padayon nga giatiman sa Dios. Bulahan kayo ang tawo nga gimaymayan, gitambagan sa mga mensahe sa Dios. Kay ang mga pulong, mga mensahe nga dili man niya masabtan diha-diha, apan tungod kay ang pulong sa Dios sa mga kaigsunan, gahuman siya, mubag-og yun siya sa kinabuhi sa tao. Kaniadto wala kay maabsi sa atong igsuon ang mga mensahe ngayang gipaabot sa Ginoo
nga nahimong instrumento ang akong kinabuhi, ang akong asawa, wala man tuod niya masabti kaniadto, apan mga kaigsunan tungod kay nadunggan man niya, nasabtan man niya, bisan ni antong panahon na nga miingon siya nga kalipay niya ang iyang gihimo, apan ang pulong sa Dios ug ang mga pag-ampo na narbaho sa iyang kinabuhi ug atong nakit-an na bago ang atong igsoon. Ito pakpakan ang Dios mga igsoon. Lamang dunay mga mensahe diha dunay mensahe ang Dios nga nagpahinumdom nga lisod pud kayo mabago ang tao kung wala pay panahon. Pero tungod kay gihigugma sa Dios ang matag tao, gusto gyud niya nga ang tao mabago. Alamang lain-lahi ang pamaagi aron ang tao mabago. Diha sa Panultihon kapitulo 20 bersikulo 17 mga kaigsunan, kung wala ko masayop diha sa maong mensahe ato ni tagaan og pagtagad. Panultihon 20 bersikulo dili 17 30. Ingon diha sa 30, usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Sometimes ang tao dili gayud kanang wala sila tinguha sa pagbag-o. Apan moabot yun ang panahon nga magbag-o sila tungod kay ang Dios nay magapamuhat. Dunay mga tao mabag-o dito sa prisuhan. Dito nila mahinumduman nga duna gyud ay Dios. Kay diri para sa gawa sa prisuhan, di sila kadungog sa pulong sa Dios kay dili mapud sila maminaw sa pulong sa Dios. Apan sa diha nga nakasuod na sila prisuhan, giwalihan sila sa pulong sa Dios ug dito nila nahinumduman nga dunay Dios nga nagatiman nila. Doon na po'y mga tao nga nabag-o sa diha nga niabot ang grabing kalisod, mapabalatian man, sumapod sa kinabuhi sa uban nga sa dihang na anay mga grabing nga mga kalisod, grabing nga kadaghan nga mga balatian, isa pa makaamgo nga dunay Dios. Apan pagkaninduta mga kaigsunan nga sa imong kinabuhi karon, nagpadayon ang imuhang paglakaw diha sa mensahe sa Dios, diha sa pulong sa Dios, kay magdalaman kana kanimo og tinuod nga kabaguhan. Og ang tao nga mabag-o mga kaigsunan sa iyang pagpuyos kalibutan, siya nga tao nga makasinati sa saad sa Dios. Siya nga tao nga makadawat gayud sa mga panalangin sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan, naghisgot siya diha sa mensahe ni Apostol Pablo sa Epeso kapitulo 14, pagmata hingatulgon. Kanang hingatulgon mga kaigsunan, lisod na siya kaayo nga suguon. Kanang hingatulgon, kabantay mo o kanang tulog kaayo, mura kag nakadungog, mura pugwa kadungog. Lisod pasabton ang tao nga kanang nibati og pagkahikatulog. Dunay mga sitwasyon kung atong masinatian ang ato ang kahimtang sa ato ang kaugalingon nga kung tulog kaayo mura og dili ka madisturbo. Mabubu ang imong pasensya kung hingatulgon ang ato ang lawas. Now, kini mao mensahe mga kaigsunan, dili lang sa pisikal nga hingatulgon ang tao, kundi sa espirituhan nga bahin. Daghang mga sitwasyon mga kaigsunan nga ang Dios nagpukaw. Pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga apostolis, pinaagi sa mga magwawali. Nagdasig ang Dios sa matag tao nga kinahanglan gyud nga ang tao mosimba sa Dios. Kinahanglan gyud ang tao maminaw sa mensahe sa Dios. Kinahanglan gyud nga ang tao magbasa gyud sa sulat sa Dios nga naa sa Biblia. Sa diretso nga pagkaistorya dapat ang tao mobasa gyud Biblia. Pero sa kadaghang mga tao nga gisultihan sa Dios, nga gipukaw sa Dios, naagyapon ang tao sa pagkahikatulog. Apan ang Dios walay hunong sa pagdasig, sa paghisgot mga kaigsunan, may tungod sa gikinahanglan gyud nga tagdon og atimanon sa tao. Ingon ang sulat mga kaigsunan, pagmata hingatulgon, bangon gikan sa mga patay. Ang giingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan sa espirituhanon nga bahin, kining
gikan sa mga patay, kanang gikan sa pagkawalay paglaom, gikan sa pagkawalay relasyon sa Dios. Atong hinumduman mga igsoon kining ato ang kinabuhi, dili nato kalimtan ang tibok nato pagkatao na umol ni stulo. Ina imong tapad, ayaw kalimti nga ang imong kinabuhi na umol na stulo. Kini gibalik-balik yun ni pag-ayo, pila na kabulan o pila na kahigayon nga kita nag-uban sa pagdaig, pagsimba o pagpamati sa pulong sa Dios. Aron dili bitaw nimo maalipngatan, malimtan nga ang atong kinabuhi tulog yun ni siya kabahin. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga dili lang duha ang ato ang maatiman. Dili gusto sa Dios nga dili lang usa ang atong mapukusan. Unsa man ning tulo ka bahin? Kinsay makahatag sa tulo ka bahin sa tibok natong pagkatao? Ang ato ang kinabuhi, ang atong tibok pagkatao, kanang imuhang lawas, dili kay lawas rara. Doon na say kalag. Dili ray kay lawas o kalag rara, kundi naapon na sa espiritu. So kining atong tibok pagkatao mga kaigsunan, kining atong giladala-dala, sulod ani mga kaigsunan, dili man tuod nato makita pero atong mabati. Nga doon na gini siya kalag. Doon na gini siya espiritu. O kining kalag mga kaigsunan, ang pagkaon ni ini, mensahe sa Dios nga nas Biblia. Ang pagkaon sa lawas, maunang ato ang gipaningkamutan. Nga lutuon, kaunon. Ang pagkaon sa tong kalag, mensahe sa Dios. Si Jesus miingon sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Buti pasabot mga kaigsunan, kung ikaw nga nataw nining naong sa kalibutan, magbasa ka sa Biblia, naay kinabuhi ang imuhang relasyon sa Dios. Sa tanan nimong pagabuhaton, hinumduman nimo ang Dios nga naa siya. Sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, imo gayud nga hinumduman ang Dios nga nag-uban siya, nagtan-aw siya. Iha kang giatiman. Sa panahon nga ang tao magbasa sa Biblia, masayod siya kung asa sa paingon, asa sa padulong. Bless kayo ang tao mga kaigsunan nga magbasa sa Biblia, kay daghan kay siyang makatunan, mahitungod sa iyang kinabuhi ninaong sa kalibutan. Atong hinumduman nga atong kinabuhi sumala sa Biblia, lumalabay lamang. Wala ta masayod kung unsa ang mahitabo ugma. Wala ta masayod kung unsay dangatan sunod ugma. O sa umalabot pang mga bulan, umalabot pang mga tuig. Pero dunay gusto sa Dios nga imuhang tipigan, nga akong timan-an, nga ato gayong hinumduman, ang pagbalik ni Jesus. Usa ka pangutana mga kaigsunan sa ato karong nga panaguban, kung andam bata sa pagbalik ni Jesus. Kay kung imong lantawon mga kaigsunan sa sugilo ni Jesus nga inig-abot ni Jesus Christ, daghan nga mga tao nga nagkalain-lain nga kahimtang nga iyang makita. Dunay mga tao nga wala magpakabana. Sa pagbalik ni Jesus kung imong lantawon, gihisugilo niya sa klaro nga hitabo. Daw sama kini sa hitabo sa panahon ni Noe. Siguro sa imuhang pagkakristohano, nasayod na ka sa kasaysayan sa panahon ni Noe. Labi na gyud kung kristohanon ka nga nagbata, gitudluan pa ka sa imuhang pagkabata, kaniadto gitudluan ka sa mga istorya sa Biblia mahitungod sa kinabuhi ng Noe. Unya na pa kay mga kanta siguro nga nasayran, alang lamang sa mga kristohanon nga dugay na kay nangalagad. Sama sa atong mga kaigsuon nga nakig-uban sa atong nga programa, sa ato ang page, Facebook Live, ang pulong mong kinabuhi ko, nga dunay mga kaigsuonan diha nga nakig-uban, nga gikan sa ilahang pagkabata, nagdako sila nga nagbasag Biblia. Yan nakadungog na sila awit mahitungod sa arka ni Noe. Kisa may nakadungog og awit mahitungod sa arka ni Noe. Kisa may mga bata dire nga nakakat-on mahitungod sa kanta sa arka ni Noe. Wala. Si Noe nagbuhat or arka. Si Noe nagbuhat og arka. Naglutaw-lutaw sa mga balo, di ba? Ingon si Jesus nga sa iyang pagbalik daw sama sa kinabuhi sa mga tao sa panahon ni Noe. Nanarbaho sila pag-ayo,
Nagpatigayon sila pag-ayo. Nagpatigayon means grabe ang ilahang pagnegosyo. Unya nagminyuay. Iyahan nagminyuanay ang mga tao sa panahon ni Noe. Pero wala sila masayod nga ugma o sunod mubundak na diay ang ulan. Dili lang kay ulan, giablihan na sa Dios ang tanang tubod. Tanang tubod sa yuta ibin ang langit. Giablihan og dali kayong milunop ang kalibutan. Nalaglag ang mga tao tungod kay wala sila kahibalo mahitungod sa plano sa Dios. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga ikaw ug ako masayod ta sa plano sa Dios. Ug ang plano sa Dios iyatang dadon, iyatang lalinon human sa atong kinabuhi ning naong sa kalibutan, lalinon ta sa Dios. Lalinon ta sa dapit nga wa nay kasakit. Lalinon ta sa dapit nga wa nay katapusan. Og ang maong dapit mga kigsunan gisugilon sa Dios og iya kining ginganlag langit, ang tanan miyong langit. Pero unsaon aron mahimo tang andam kung kanunay tang hingatulgon. Kanunay tang kanang ang atong relasyon sa Dios murag dili buhi. Pero unsaon man nato pag paningkamot nga dunay gyud tay relasyon sa Dios nga buhi gyud ang atong relasyon sa Dios. Usa sa mga pamaagi nga gipakita sa Dios mao gyud ang paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagbasa sa mga mensahe sa Dios. Muna miingon si Jesus mga kaigsunan, bulahan ang magbasa sa Biblia, bulahan ang namati sa mga mensahe nga nas Biblia. Ang pangutana, kanus animo na gikinabuhi? Gikan sa miaging Domingo hangtod karong Dominguha, nakabasa na ba kag Biblia? Or pipila lang ka mga tao nga nagbasag Biblia? Ang tao nga tinud-anay nga nagbasag Biblia, tinud-anay nga nag-alagad sa Dios. Kay ang tao nga tinud-anay nga nag-alagad sa Dios, kanunay sang nakigsulti sa Dios. Ang problema sa tao mga kigsunan mao ni, makigsulti lang ang tao kung doon na problema. Pero kung why problema, why pakigsulti sa Dios. Pero dili gusto ang Dios nga sa atong kinabuhi mao na atong makatunan. Gusto sa Ginoo mga kigsunan sa tanang panahon, buhi ta. Mo nang gipukaw ta sa Ginoo, pagmata hingatulgon. Bangon gikan sa mga patay. Kay hatagan ka ni Jesus Christ og kahayag. Ang kahayag paglaom. Ang kahayag mga kigsunan kinabuhing walay katapusan. Dunay mensahe mga kigsunan nga gusto sa Ginoo nga ato ang mahinumduman sa atong kinabuhi karon mga kigsunan. Kining karon. Ang tanan miingon karon. Sa atong pagpangalagad karon, dili bata hingatulgon. Dili lang sa pisikal. Dili na sa physical. Natural kung wala tay tulog kagabi duka gyud ta karon. Normal ra na. Dili na mo gipasabot sa mensahe sa Dios. Ang gipasabot sa Dios ang espiritu ng bahin. Atong hinumduman ang atong tibok pagkatao na ni say lawas, na say kalag, na say espiritu. Ang espiritu ug ang kalag mga kigsunan parehong espiritu. Maunay mo balik sa Dios. Og samtang nakig-uban ni kining espiritu ug kalag nakig-uban ni sa atong lawas, gusto sa Ginoong aktibo ta. Dili lang kay aktibo ta sa mga butang sa kalibutan o sa trabaho nga gipiyal gibutang sa Ginoo kung asa ta. Gusto sa Ginoo mga kaigsunan nga magpakabana ta sa espirituhanong butang. Kining pulong mga kaigsunan nga gidasig sa Dios naghatag ni natong mga ideya og pagtuki sa atong kaugalingon kung asa ta nagpakabana karon. Usa ka pangutana mga kigsunan nga gusto sa Ginoo nga ato karong tingkayon sa atong kaugalingon. Gigamit ba nimo karong adlaw, karong panahon na sa pagpangandam sa umalabot? Hinumdumi, wala na'y pinakadakong umalabot pa nga angay pangandaman ang pagbalik ni Jesus. Dili ang pagbalik ni Duterte, ang pagbalik ni Jesus. Karong adlaw mga kaigsunan, grabe ang ilahang protesta. Tungod sa corruption sa atong nasod, gipangandaman nila pagayo.
Pero gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi, bisag unsa may sitwasyon sa kalibutan, usan nasod sa naglaing mga kanasuran, importante andam ta. Sa atong nahunang kasing-kasing mga kaigsunan ko sa Ginoo, dapat nagpabilin ta sa pagpangandam sa pagbalik ni Jesus Christ. Dili na to tugutan mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad bitaw loya-loya ta. Unya-unya ta. Sa muni usas mga angay natong susihon mga kaigsunan, gamiton nato karong adlawa kanang pulong karon ato ning gamiton sa pagpangandam sa umalabot. Ang tanan mayong pagpangandam sa umalabot. Now atong hinumduman, dili kita mo nagpugong sa panahon. Dili kita mo nag-iya sa panahon. Dunay panahon kagahapon, lahi ang panahon kagahapon, lahi ang panahon kaganina, lahi ang panahon karon. Pero maunit atong hinumduman mga kaigsunan, gisugilon sa Dios sa balang kasulatan, kung giunsa nato paggamit ang pulong karon, kung unsa ang atong gibuhat karon, ato ning anihon sa umalabot. Amen ba? Amen. Kung hingatulgon ta karon, nagluya-luya ta karon sa pagpangalagad, unsa may madawat nato sa umalabot? Unsa may atong anihon? Unsa may ato ang dawaton? Atong hinumduman mga kaigsunan, ang Dios nga atong gilagaran, ang Ginoo nga atong gisimba, doon na say saad nga mga mensahe. Og ang maong saad nagdepende na sa atong pagpaningkamot. Ang tanan mayong paningkamot. Nagdepende ang maong saad sa atong mga nahimo. Kung doon na tayo gibuhat, doon na tayo gihimo, doon na tayo madawat. Amen ba? Amen. Now kining karon nga adlaw mga kaigsunan, ato ning pangandaman, ato ning gamiton alang sa umalabot. Kining ato karong nabatonan. Maghisgotag karon or kaning atong nabatonan pertindaghana. Kusog. Ang tanan mayong kusog. Mayong hunahuna. Mayong panglawas. Mga abilidad, talento uban pa. Kanang tanan na atong hinumduman gikan sa Dios. O gihatag na sa Ginoo para ato nang gamiton sa pagpangandam sa umalabot. Unya dili gusto ang Dios mga kaigsunan nga ang Dios mga kaigsunan nagklaro nga kung dili usab nato gamiton ang karon mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa unahan wala gyud tay maani, wala tay madawat. So ato ni siyang tan-awon mga kaigsunan sa Biblia. Sa gibasa kaganina diha sa 22. Panultihon 22. Ato ni siyang tan-awon diha sa panultihon 22. Ang gibasa kaganina. Ingon dinhi sa bersikulo 7, ang mga kabus nga ulipon sa taong dato ug ang mga kabos ulipon sa taong dato ug ang manghulam maulipon sa nagpahulam kaniya. Bersikulo 8. Pagpugas og binhi sa pagpamintaha ug mag-ani kag katalagman ug ang imong pagpanglupig dili na magpulos. Kini may connection sa mga mensahe may tungod sa pagpugas. Sumala sa gipahinumdum ni Ginoong Hesus nga kung unsay imong gipugas karon mao'y anihon nimo ugma. Si Pablo nagwali usab mahitungod sa pagpugas. Kung unsay imong gipugas karon, imo usab nga anihon. Kung nagpugas kag diutay, moani kag diutay. Kung nagpugas ka og daghan, moani kag daghan. Unya gidugangan pag yun ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8. Kung nagpugas kag pagka kanang tawhanon, moani kag kamatayon. Kung magpugas kag espirituhanon, moani kag kinabuhing dayon. So diha giklaro mga kaigsunan, kining karon
nga ato karong pamalandungan, ato ning gamiton aron duna kay maani sa umalabot. Amen ba? Kining karon ba? Kining lagsik pata, kining kusgan pata, kanang maayo patag panghuna-una, kay moabot ang panahon nga bisan saon gyud nato gamit ang panghuna, dili na nato ni magamit. Labi na kung naana sa edad ka nga ang edad nagkadako pero ang kinaiya nagkabata. Kabantay mo mga kigsunan, mag 90, 100 na ang edad, magkabata ang una-una, pero dili na makahimo, kutob na lang sa una-una. Kanus aman nimo alagaran ang Dios. Kanus aman tam kanang manlimbasog sa pagpangalagad sa Dios. Aron ang kinabuhing dayon mo'y atong mabatunan. Aron ang saad sa Dios nga maumbag ang langit mo'y atong masudlan. Kung sa atong kinabuhi karon nga lagsik pata, kusgan pata, gibaliwala lang nato ang tawag sa Dios nganong gibuhi ta. Atong hinumduman ikaw ug ako gitawag ka. Amen ba? Gitawag ka tungod kay dunay plano ang Dios. Ang plano sa Dios manarbaho ta para kaniya. Ang tanan mo manarbaho para kaniya. Pero sa kadaghang mga tao nga nagtuo Ginoo, pipila lang ka mga tao nga tinud-anay nga nagtrabaho para sa Ginoo. Pagkadaghan ng mga tao nga sigig pangayo sa Ginoo, pero walay time para sa Ginoo. Pero dili gusto ang Dios nga usa ka. Muna nga sa atong kinabuhi, dapat dili ta magduka-duka sa pagpangalagad. Oras gani sa pagpangalagad, oras gani sa pagsimba, oras gani sa pagdaig, oras gani sa pagampo, oras gani sa pakigsulti sa Dios buhata. Kay ang tanang oras dili dapat usikan. Amen? Dili dapat usikan. Now, ang giingon diha mga kaigsunan nga unsay gibuhat nato karon ato nang dawaton ugma o sa umalabot. Kung nagpugasta og mga maayong binhi, muani tag maayong ani. Now, unsa may mga pamaagi aron mga maayong ani ang atong maangkon. Unsa may atong buhaton aron puro panalangin ang ato ang anihon sa umalabot. Kinsa man ang makabenepisyo sa umalabot, ang atong mga anak. Kitang mga ginikanan, doon na ba tay plano o tinguha ang atong mga anak panalanginan sa Dios? Amen. So sa may atong buhaton, atong gamiton ang karon aron doon na tay anihon sa umalabot. Kanang imong maayong lawas, kanang imong maayong kusog, akong balikon, gamitan na sa pag-alagad sa Dios. Dunay tambag ang Dios mga kaigsunan o pamaagi ang Dios pinagi ni Haring Solomon diha sa Panultihon 22 bersikulo 4 tanawa. Pagbaton og kahadlok, ang tanan may ang kahadlok. Pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo. Kahadlok og pagtahod sa Dios. Ikatulo, pagpaubos. Kaning tulo, kinahanglan ato ning dala-dalaon gikan dinhi. Gikan ni ini maong simbahan, muadto ka sa imong Pinoy-anan, muadto ka sa imong trabahoan, dad-aning tulo ka mensahe. Ingon dinhi mga kaigsunan, pagbaton og kahadlok, ikaduha, pagtahod sa Ginoo, ikatulo, pagpaubos. Unsa ganito? Primero, kahadlok. Ang tanan mo yung kahadlok. Ato rang idiritso para dili nato malimtan. Kahadlok, pagtahod, o pagpaubos. Unsa may saad sa Dios nga gidala gisaysay ni Haring Solomon kung naa ka ni anang maong kinaiya, kay kinaiya man ni siya. Kining gitawag kahadlok, pagtahod, o pagpaubos. Unsay saad? Ingon dinhi,
makabaton kag mga bahandi, dungog ug taas nga kay nabuhi. Kanang bahandi mga kaigsunan, wala na siya maghisgot mga igsoon sa salapi lamang. Ang tinuod nga bahandi kanang maayo nimong panglawas. Mag-unsa man ang daghan kag kwarta pero guba ang imong lawas. Ang uban mo ingon, ang akong bahandi ang akong mga anak. Kay mag-unsa man ang ako ang mga kabtangan kung wa ko'y anak. Tama? Daghan kaayong pwede mahimo nimong bahandi sa imong kinabuhi. Pero ang tanang bahandi nga giimuhang gikinahanglan, timan mabatunan lamang nato na gikan karon hangtod sa unahan kung do na tay tinuod nga kahadlok sa Dios. Do na tay tinuod nga pagtahod sa Dios. Do na tay tinuod nga pagpaubos. Pero mo ni tinuod, apan kung wala tay kadasig sa pagpangalagad, duka ang atong pagpangalagad, luya ang ato ang kanang bitawng pag ila sa Dios. Kanang bitawng like example sa tibuok nato nga kinabuhi sa usa ka semana nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa miaging Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado hangtod karon, mangumusta kuno ta? Giunsa nato pag-ila ang Dios? Giunsa nato siya pag-ila? Giunsa nato siya pag-alagad? Balik-baliki kuno ang imong kaugalingon. Ayaw tan-awa ang unsa may imuhang kahimtang. Tan-awa kung giunsa nimo pag-ila ang Dios. Doon na ba gyud tay Dios sa kinabuhi? Doon na ba tay gialagaran nga Dios? Ato ba siyang pasidunggan? Gikan sa atong pagkatulog hangtod sa pagbangon, hangtod nagtrabaho ta. Ingon si Apostol Pablo, bisag unsay imuhang trabahoon, bisag unsay imong kaunon o imong imnon, buhata kini sa pag-alagad sa Dios. Buhata kini sa pagdahig sa Dios. So muni ato rong susihon, wala ba ta magduka ani? Wala ba ta kapuya ani? O gitagaan ba nato nigbilis sa atong pagkinabuhi samtang may panahon pa? May kusog pa. Hinumduman nato nga mag-edad na ganig 90 hangtod 100, lisod na nga mudahig ang tao. Ang papa ni sa atong igsuon, Brother Sirapin, taas ng edad, 90 kapin, di nakaadtog simbahan. Di na gani siguro kabasag Biblia. Ang problema, kung wa gyud basa-basag Biblia. Munang kanang imong mata, tanawa imuhang tapad na anay mata, gamitan na sa pagbasag Biblia. Ayaw pagduka-duka kung pulong na sa Dios ang hisgutan. Hinumdumi, kung ang imong mata o mata sa imong mga anak, kung mihatag na sa Biblia, gigamit na sa pagbasag Biblia, dunay kaugmaon imong pamilya. Kay ang tinuod nga tao nga dunay kahadlok sa Dios, dunay panahon sa Dios. Dili siya malimot sa mensahe sa Dios. Number 1, aron panalanginan ka. Aron makabaton ka sa unsa may imong gikinahanglan karon sa malabot. Dili lang kwarta. Tanan. Pagbaton og kahadlok. Inay mo tapad, dapat na atay kahadlok sa Dios. Ikaduha, dapat na atay pagtahod sa Dios. Ikatulo, dapat magpaubos ta. Amen? Pero unsaon man nato ni kanang pagbaton aning pagkabapabsanon? Kabalo ba mo kung asa tagitrin kung unsaon nato paggamit or pagbaton kining pagpaubos sa panahon nga dunay mga misunderstanding? Kinsa ba nato dinhi nga wala makasinatig misunderstanding? Kana bitang wala ka kana bitang misunderstanding nagsugod na sa wala nimo maklaro nga istorya. Tama ba? Hello.
Napabata? Kanang wala kayo nimo maklaro nga istorya, unya mo react dayon ka, ang mahitabuan na, wala di mo bansaya ang imong kaugalingon sa pagpaubos. Dili lang ta muldagan sa bisan kinsa nga tao. Daganon lang nato ang atong kaugalingon. Tan-awon lang nato ang atong kaugalingon. Maghisgot ganig kaugalingon, una sa tanan, kaugalingong pamilya. Kaugalingong Pinoyanan. Kinsa man nato wala makasinati og kanang misunderstanding nga pagpuyo. Siguro tanan nakasinati. Nagyunay lalis, nya pertig yung murag labi na panahon naglalis mga kaigsunan ang magtiayon murag naay mga panahon nga murag bungkaganay na gyud. Nakasuway mo ana. Nya marka bahala na. Pero kanang word nga nasunahuna nga bahala na naagya po higugma biyan nimo na siya ana ba murag usa sa siguro nga mga panahon imuhang naagyoy mga memorable ba tawagan na kanang dili kayo nimo kalimtan nga panghitabo sa imong pagkaasawa sa imong pagkabana katong mga panahon nga di gyud kayo nimo malimtan unsa kay lison nga imuhang nakatunan hangtod karon. Kabalo ba ka? Ang pinakalison nga dapat imong nakatunan ni adtong panahon na pagpaubos. Amen. Kay ang matag usa naa gani pagpaubos. Timan dunay saad ang Dios. Unsay saad sa Dios sa taong magpaubos? Unsay saad sa Dios sa taong magpaubos? Sa gisulti ni Haring Solomon, makabaton kag bahandi. Word makabaton kag bahandi, bisan asa ka giatiman kaniya. Bisan asa ka gibantayan kaniya. Bisan asa ka proteksyonan kaniya. Amen? Walay makulang sa tao kung ang Diyos na mo'y nagatiman. Ang atimanon sa Diyos katong dunay pagkamapabsanon. Katong mapabsanon. So muna atong katunan sa atong kinabuhi, magbaton tag kahadlok sa Dios, pero dili man gud ta ka baton aning kinaiyaha kung wa ta kaila sa Dios. Hello. Muna ato ang pamalandungan. Ugma sunod adlaw, sunod pagyud adlaw, sunod semana, sunod bulan. Balik-baliki. I-try lang sa imong nauna. I-try lang sa imong kaugalingon. Balik-baliki gyud sa imong nauna. Nakaila ba ko sa Dios? Basig ning sud-sud tag simbahan, wa gyud ta kaila niya. Nakaila ba ko sa Dios sa akong pag-atiman sa akong Pinoyanan? Doon na ba ko'y Diyos o nakaila ba ko sa Diyos sa akong pagkainahan, sa akong pagkaamahan? Kay kung doon na ko'y Diyos mga kaigsunan, bantayan sa Diyos ang akong Pinoyanan. Doon na ba ko'y kahadlok niya? Di man ta makabatog kahadlok sa Diyos kung di ta kaila niya. Nya hinumdumi ang Dios nga akong gisangyaw kanato karon. Dios siya nga muhatag og kinabuhi. Dios pod siya nga mukuha sa atong kinabuhi. Dios siya nga makalaglag. Munay giingon ni Jesus, ayaw kahadlok sa taong makapatay sa lawas apan di makapatay sa espiritu. Kahadloki ang Dios nga makahimo sa pagpatay sa lawas, makahimo usab paglaglag sa kalag. Sa espiritu. Nya iyang pangyunggiingnan dito ngadtos imperno. Nya hinumdumi ang Dios nagsugilon nga sa imong kinabuhi tuna say mga maayong plano. Dili ta niya dadog imperno, dadon ta niya sa iyang dapit nga mao ang bagong langit. Pero mao na ang tambag sa Ginoo diha sa Biblia, dili bata tulog sa pagpangalagan. Dili bata duka sa pagpangalagan. Excited bata.
Pastor, excited kay ko, nakapractice na kong sayaw. Matag Domingo, Pastor, nindot na kaya akong sinayawan. How about ka nang ikaw rausa? How about kung naakay mga problema? Na ba kay panahon sa pakigsulti niya? Na ba kay time nga mubasag Biblia? Kalipay ba nimo ang pagbasag Biblia? Hinumdumi ikaw ra gyud ana ang nasayod o hinumdumi nakit-an kaniya. Ako mga pagdasig mao ni. Dili ta makaila sa Dios ug dili ta mahadlok sa Dios ug wa ta kaila. Dili ta kaila kung di gyud ta mobasag Biblia. Amen ba? Mo na akong pagdasig. Sugdi karon pagbasag Biblia. Daghan kayong time ang gihatag ni Lord sa atoa nga makabasa tag Biblia. Time nga magbiyahe ka, relax na relax. Time nga anak ka sa imuhang Pinoy-anan, relax na relax. Magbasa kag Biblia. Unsa may imong makuha kung magsige kag lantaw anang mga video? Wala man kay makuha na. Gawas kung magbasa kag Biblia. Gidasig ka o gidasig ko sa Dios nga mubasa gyud tag Biblia samtang dun na pay panahon pa. Kay muabot ang panahon nga di na gyud ta kabasag Biblia. Muabot gani ang panahon nga sultihan tag maayo ang atong dungog bati na. Kaila nakahinumdum ko sa usa ka lugar nga ako ang gi-Bible studyhan. Miingon ang anak, ma kaon na ka ma? Miingon pod ang tingog, usay buang. Giingnan nga kaon na ka ma? Usay buang. Imo kong gitunglo. Kay lain na kay ang nadunggan, imbis pakanon siya ang iyang nadunggan, gihimuang siya. Hinay na iyang pandungog. Moabot ang panahon, ingon siya ring Solomon, diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12. Palihog, basaha inyohang Biblia, last nga bersikulo, Ecclesiastes 12. Mo ni ang mensahe nga dapat tibong hinumduman. Ecclesiastes 12:1, Bosa hinumdumi ang imong magbubuhat. Dunganan nato ni sa pagbasa, ulaton ta mo Ecclesiastes 12. Ang Ecclesiastes gisundan niya panultihon niya, gisundan sa panultihon Salmo. Ang gisultan sa Salmo Job. So gikan sa Job, Salmo, panultihon o Ecclesiastes. Nya ablihe diha sa kapitulo 12 bersikulo 1. Nana? Okay? Busa hinumdumi ang imong magbubuhat. Kinsa man ang magbubuhat? Ang Dios. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw o katuigan nga moingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Versikulo 3, 2. Ni anang unyang panahona, hanap na alang kanimo ang kahayag sa adlaw, sa bulan o sa mga bituon, o kanunay lamang magdag-om bisan human sa ulan. 3. Niadtong panahona ang imong bukton nga manalipod kanimo mangurog na, og ang mga tiil mo nga karon lig-on pa kabsa nag-umoy. Diyutay na lang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kanon, og mahanap na kaayo ang imong pananaw. 4. Muni giingon, mabungol ka na. Ug lugos ka na gani makadungog sa hinagilis sa galingan og sa gitugtog nga huni, apan mumata ka bisan sa awit lamang sa langgam. Mahadlok ka na sa mga habog sa mga dapit, dili na ka sa kaglubi. Ako di na ko kasakay kaglubi gani. Maglisod na. Mahadlok ka na sa mga habog nga dapit og peligro na alang kanimo ang paglakaw-lakaw. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy.
Unya, og mahanaw ang tanan mong pangandoy, muuli kita ngadto sa puloy-anan tang dayon, ug may mabakho unya diha sa kadalanan. Sa dili pa mo abot kanang panahon na, nakaila batag Dios? Nagtahod bata niya? Nagpaubos batas Ginoo? Manindog ta ni ato na ining pamalandungan. Manindog ta? Pwede nimo nga ipiyong ang imong mata? Dili na to kuanon kanang agdon ang ang mensahe sa Ginoo mga kigsonan naghisgot ni sa pagpamalandong sa kinabuhi nato. Pwede ba nimong susihon ang imong kinabuhi? Unya susiha nga. Pangutan na ba? Mahal ba nako ang Dios? Doon na ba ko'y kahadlok niya? Nagtahod ba ko niya? Or ang ako rang kaugalingon mo'y gitahod? Pwede nimong ipiyong ang imong mata. Yayaw ka balakas sa mga bata kay wala ay tubig dito sa swimming pool. Pakigsultihi siya. Samtang doon na pa'y panahon. Matod pa sa Biblia, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Samtang lagsik pa ka, doon na pa kay kusog. Doon na pa kay mayong panghuna-una. Makahimo pa ka sa unsa may imong gusto. Apan hinumdumi siya. Hinumdumi ang atong Ginoo mga kaigsoon. Sa makausa ako kang gidasig sa pag-isa sa imong mga kamot ngadto sa Ginoo. Pag dili kita makabaton ni ini kung dili na to ipasusi ang atong kaugalingon, dili na to ipasusi ang ato ang hunahuna, ang ato ang kasing-kasing. Sa makausa itugyan sa Ginoo nga ang imong kaugalingon ug ingna siya, Lord, ni ako sa pagtugyan kanimo. Ni ako aron itugyan ang akong kinabuhi, ang ako ang kasing-kasing nahuna uting kaya susiha ugan susiha Ginoo kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo, pukawa ang ako nahikatulong nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Ukti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, punon mo ani ako Ginoo. Dunay mga panahon mga kaigsonan nga ang layan ka sa imong kamot sa pag-isa, pwede kayo nimong i-relax ang imong kaugalingon. Importante ang imuhang hunahuna gamita.
ug susiha ang imong kaugalingon ug pangutan ani. Duna bagyo ba ko'y Dios? Duna ba ko'y Ginoo? Nakaila ba ko niya? Duna ba ko'y kahadlok sa akong Dios? Nagtahod ba ko niya? Oh, glory to you, Jesus. Hallelujah. Susiha, Ginoo, ay kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandong mo, o kawa ang ako nahikatulong nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupte ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka usa pagbawa ako, pakigsultihi ang Dios. Ibukang imong baba, sangpita siya, pangayog tabang, pangayo ug giya, kay ni ang atong buhi nga Dios. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka usa tagbawa ako, unon mo ani ako, Ginoo. Pila ka minuto mga kaigsonan, gamit ang mong baba sa pagsulti o pakigsulti sa Dios. Ayaw paminaw sa imong tapad, ayaw kataha ni kaikog, ayaw kaulaw. Si Jesus mingon, kung ikaulaw ko nimo, ikaulaw ko usab ikaw sa amahan. Pakigsultihi siya. Ibukang mong baba, inang thank you Lord. Thank you Jesus sa mga mensahe. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo nga imo kaming gidasing, imo kaming gilig-on, imo kaming gipahinumduman, imo kaming gipukaw Ginoo sa pag-alagad kanimo. Gipukaw mo kami sa pagbasa sa imong mga mensahe. Gidasig mo kami sa pagkat-on sa imong mga pulong. Salamat Lord nga dili lamang sa adlawng Domingo nga kami makabati sa imong mga mensahe o makadungog sa imong mga pulong, kundi sa tanang adlaw nga imong gihatag kanamo. Among gipangayo nga imong dasigo ng matagusa ug pahinumduman nimo kami sa hangay nimong anamong buhaton sa pakigsulti kanimo sa matag adlaw, aron kami damor makailag kanimo sa ingon makabaton kami kahadlok ug pagtahod ug pagpaubos sa among pag-alagad kanimo. We declare blessing sa matagusa. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Doon ay mga panahon mga kaigsonan nga kana bitawng dili kayo ka makasulti or makauga ang imo na mga panahon uga nga to ang pagpakigsulti sa Dios. Pero paning kamuti nga sa imong pagpangalagan, doon na kay time ni Lord. Ay na imong tapad dapat doon na kay time ni Lord. Dili lang sa adlawng Domingo, kundi sa tanang panahon. Ay na imong tapad, i-bless lagi ka sa Ginoo, makabaton kagbahan. Pagpakan ng Diyos mga kaigsonan. Tithes and offering pagkadad ang mag-lead ani mga music team.
Amen. So, ato ta sa paghatag sa atong mahigugmaon nga halad para sa atong buhi nga Dios. Ug atong awitan ang atong buhi nga Dios. Mo hatag diha sa Ginoo. Mo hatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo salig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mo hatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mo hatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo hatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. So ato tas pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Nya akong ihatag ni Daychari ang pagampo sa halad, tithes and offering. Atong isa atong mga kamot, ang ato tas mga pagampo papasalamat. Yes, Jesus, salamat Lord God, niningtak na sa kautuhon Lord. Salamat sa imong mga pulong amahan. O salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mo'y nagdasig sa matag usa sa pagkamatinud-anon amahan. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mo'y magapanalangin Lord sa mga tao nga naghatag diha kanimo Lord God o nagmatinud-anon diha kanimo Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y magapanalangin sa ilahang panginabuhian Lord God. Kanamong tanan Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y uli og pinilo-pilo nga mga panalangin amahan. O kining maong salapi Lord God, amo kaning ihala diha kanimo Lord God. Og mao kini Lord God usa sa mga makatabang amahan nga makapalambo Lord God o makapahuman ining maong balay alampuanan Lord God. Salamat Lord, we declare blessing Lord God. O we thank you Lord God sa imong mga panalangin Lord God. Among gi-declare Lord God kami Lord God mamauli Lord God nga uban ang kalipay Lord God o panalangin gikan diha kanimo Lord. Kini among giampo gipasalamatan pinagi lamang sa pangalan ni Jesus among Ginoo Dios ug manluluwas. Amen. Amen. So, ato ta sa mga pagpahabalo, mga igsoon ko sa Ginoo, sa mga schedule karong umaabot Domingo. Ang mo presider kay si Ate Ilby karong Domingo. Unya ang mo scripture reading kay si Sis Pamela. Og ang mo testimony kay si Sis Jerlyn Buton. Unya ang scripture halad awit kay ang Dinoyos Buton family ilahan ning pakyawon Domingo. Unya dugang mga pagpahibalo kanang mga bata kahapon. Basta ang mga bata kay basta kanang timing pud nga naay mga bisita di pud sila mga re. Bitaw malingaw mo pud na sila kay nama pud sila yung mga kadula ilang mga igagaw. So sa sunod Sabado padayon ra gyapon ming nagtudlo sa mga bata, mga Bible story para sa mga bata kay nindot kay ang mga bata nga humok pa man kay na sila kanang utok ba kanang dali ra sila matudluan nindot jud ang bata matrain samtang bata pa siya kay kanang nikadako ba dili na kaayo ta ingon nga kanang na naman ay kanya-kanyang prinsipyo. So igo na lang kitang magfollow up niya. Igo po tang mga ginikanan nga dasig sa itong mga anak nga moari dire. Kay bahalag dutay me nagtudlo ra jud ko Bible story. Ni among story pag Domingo kay gipakaon ni Jesus ang 5,000 katawo. So nindo to nga among story pagka gahapon. So ang mga dugang pod nga mga pagpahibalo ako ra pong hatag sa iyang alagad Pastor Gideon. So dugang pahibalo
ang gahapon ning na-cancel man tong tagbo gyud natong tanan sa kabulan, pero nintungag yun si Brother Julius. Samtang nga nagkuan ko diri, nagfinal ko sa kuan skin coat, sila pod si Julius og si David sige kuan dito ning kalot. Pag kuan na niya, salamat ko sa Ginoo pagkaudto-udto ni abot si Gaw Albert og si Gaw Joel. Moto nga sila mo'y nagkuan ani kanang liha. O niya kani mo final na gyud ni kuano na lang ni kanang ang kulang ani primer nga flat og sunod ihanag yung final nga color. Kaya ko amning finalan ang tunga white pero dire mura sa ginana og color kay butangan na nato siya og kanang kuan bitaw kanang murag picture sa kalapati ba nga white. Deng dire picture sa gitawag fire kanang kalayo. Kay ang ato manggong kanang kinatibuk ang manggon nga tong Dios kung imong lantawon Dios Amahan, Dios Anak mo nga gilangsang sa cross. Unya kung imong lantawon Dios Espiritu nagrepresent sa kalapati pag-abot ni Jesus Christ. The time of Moses, ang presensya sa Dios iyang gipakita sa kalayo katong Mount Sinai. Nga usa ka kahoy nato kung imong lantawon wala siya masunog pero nagdilaab. Yan ay diha sa tingog sa diha sa taliwala sa kalayo dunay tingog, Moses, hubo ang imong sandalyas kay balaan kini imong dapit. Kung imong lantawon walay makakita sa Dios. Muna nga kung imong lantawon ang Biblia ang kana bitaw nga simbolo sa or nagpaila nga Dios, mga kaigsoon ng imong lantawon nagpakita siya pinagi sa kalayo. Munang diri dapita kalayo na siya. Nya diri cross, nya diha kalapati. Nya dili na siya na puti, na sa butangan mangayo kung kaalam sa Ginoo ngay ani ni siya ka kuan. Unya ang sunod na tong trabahoon ani kung naay kinsay makatabang lang ato ning karong si manahon na ato ning kuanan butangan nato ni siya og kanang magpalit mig simento kay ato ning simentohog balik. Nipis lang siya pero ipuro nato ni siya simento kay dili man nato ni mabutang binil kung dili ni siya mapuruhan og simento. Muna nga mugasto siguro ni og uno ning duha or tulo ka bag nga simento kani. Dayong human ana og finish gyud ato na nang ibutang ang binil para dili na siya abog dire. Nindot na gyud kay tong simbahan ato pakpakan ang Ginoo no. Unya kwinta-kwinta ni Russell ang gasto gyud nani sa materialis lang walay labot sa katong naay ato ang gikuanan dire ni abot og 250 kapin ang gasto ani atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Di ta ka kuan ba dili ta ka imagine nga inana ang pag-atiman sa Ginoo sa atong simbahan gikan gyud sa pundasyon hangtod sa kinatibuk-an. Nya kabalo ba mo mga kaigsuonan bisan kani nga glass kabalo ko nga dili ni pasagdahan sa Ginoo kay glass na may kulang. Kabalo ko nga dunay gamiton ang Dios nga mabutangan na ni siya glass. Kay after ani ini ka Disyembre magpalit naman tag drums gyud. So akong gipahibalo katong naay kadasig sa pag join diri sa music team, palihog ayaw ninyo na ihikaw, ayaw tulog-tulugin ninyo ng inyong talento. Kabalo ko nga nakabalog yun mong mo bass. Kabalo ko nga kabalo mo mo gitara. But ipasabot ayaw ninyo pasagdahi ang trabaho sa simbahan. Mura magluya. ang ato ragyod no, ang kabalo ba mo unsay kulang time. Panahon ragyod sa practice. Kasi Benji og si Chari kabalo naman sila. Sabay-sabay naman. Bass na lay ko lang. Unya na ako'y tudluan gitara kaysa may gusto nangandoy nga gitara, mo gitara kanang mulid. Si Gaw Dudong na kay time gaw ni magpractice ta sa usa ka semana. Sabado.
Time, anakay time. Sige, kisaban. Si Gaudodong bass. Kisay sa lead. Bass. Ikaw dong, ako tikang pukusan tika. Kisa pay lain. Kay kinahanglan na ako kay tay back up nga organista. Kisa may kuan sa organist. Kisa may kuan sa mo organist mo back up ni Chari sa keyboardist. Oh, klasihan ta mo inig sa torde. Sa torde klasihan ta mo. Kay kuan man karong simnahuna maningkamot mi nga makapalit mi og magsemento og skin coat kay ako maning trabahoon gyud. Unya dili lang ko mo ingon nga kinsay mo ari, dili lang ko mo iyong kamo, dili lang ko mo ingon kamo kay kabalo ko nga naa may pamilya. Ang ako lang gyud kung naamoy time ari-ara ko dire kay nagtrabaho ra ko. Kanang magsabot pa mo sa imong asawa, ayaw pod og kawagtag kalit nga wa kabalo imong asawa. Kay magsuro-suro yun niya, mangitag asa to yung pananghid pod unya ari-ara ko dire, naara gyud ko dire. Kanang pero mohangyo lang siguro kog oras aw adlaw gyud nga ato ning tabangan dire. Karong simanahon na lang unsa adlaw. Sa group chat na lang. Kanira may ako agyong patabangan. Kay humanon man ako ni kani siya humanon na kani dali naman lang siya. Actually kani og kare dali na lang kay na siya. Kay nakabalo naman ko sa teknik katong pagtrabaho sa mga panday sa mong balay. So ako man tong gipraktisan gyud usaong gyud paghaplas ang skin coat. Kay kani nga skin coat tanan usa ra ni aduha ra ni kaadlaw na kong trabaho. Kani duha. So kanan diha wala pa pero mao lagi na dire sinaw na kay ni. Ya salamat kay sa Ginoo. Ako mulantaw ko sa atong simbahan nindot na gyud kaayo. Labi na gyud kong mabutang tong ato ang sahog-sahog dire. Salamat sa Ginoo sa ihang pag-atiman o pagtagbo og ang mga tawo nga gidasig sa Ginoo sa pag-abag. Ako nagtuo nga balusan kay sa Ginoo. So, salamat sa Ginoo. Ato rang ikuha sa group chat kung kano sa ata magkuan dire mag-flooring kana mag-final gyud finish. Wala na lang pahibalo. Unyang gabi klasiko kinsay mo join sa klase nako social media. Messenger. Niabot na mig 21 ka buok. Nya ang Messenger group chat kay kuan man na moabot man nag 60. Uniyang gabi alas 7. Modawat pa gyud ko ana alas 7. Uniyang gabi sa group chat. Nya palihog gyud mo nang apil gyud mo ana kay nindot kayo na siya. Naras Messenger 2 hours na siya. 6 to 8. 9. Sige sa group chat lang ta. Ato ta sa pagpanindog, ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo. Ato isa to mga kamot, amahan namo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa imong pag-uban kanamo, sa imong paghatag kalampusan bisan pa sa amo ang pagsimba kanimo. Salamat Lord nga imo kaming gipahinumduman o gidasig. And thank you Lord sa mga pulong nga imuhang gihatag kanamo. We declare blessing sa matag usa nga bisan pa sa umalabot nga adlaw simana among gipangayo kanimo ang imong pag-uban protection og salamat Lord sa imong pag-amuma sa tanan nga gikinahanglan sa tanang katawhan nga karon bisan pa sa mga imong mga katawhan nga nakig-uban sa among pagdaig kanimo. We declare blessing pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang Espiritu. Salamat Lord nini maong pan nga mo karong pag-ambitan. We declare blessing Ginoo sa tanan nga mag-aambit niini ug sa tanan nga mga igsuon na mo o Dios ng imong katawhan nga nagpaambit nini. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Happy Sunday and be blessed Sunday. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay. Susunod Sabado na ay training sa keyboardist, sa bass o sa gitar. Nya natay training ini kahapon sa Sabado human sa mga bata. Dalaygon ang Dios magpanalangin.
God bless. God bless. God bless. Ang Yesus panalangin. Happy Sunday sa